Buntag sa tanan. Kung naay tao nga maingon ninyo na ako'y good news o bad news, unsa may gusto ninyong unahon, ang good news o bad news? Kasagaran kay mingon sa tanga, good news, ipawahi ang bad news. Kay mo man gina ang ato ang ganahan, ang maayo, nga pawahi na tong dautan, di ba? Kay bisag thrilling, pero nindot dunggon una pag-ayo ang maayo, ang good news. Dahil sa ka-istorya, duha ka manighigala, suod nga higala. Unya, mahiligon silang mudua og basketball. Murag para nila basketball is life. Sige rilag duha. No? Di na masugo sila kay sigig duha. Silang duha, ginganlan og si James og si Kobe. Unya, silang pagpahuway, gikan silang gadua, mingon si James, pre, mahiligon sa tamuduag basketball. Pero in kaso, pre, kung kinsay unan tong mamatay, magsabot ta ha, umusaad ta sa usag-usa, kinanglan magbalita ay ta, naabay basketball dito sa laing kinabuhi. Minguyon si Kobe, sige pre, kinsay unan tong mamatay, mubalita dayon ta sa usag-usa nato, naabay basketball dito sa human sa kamatayon, sa laing kinabuhi. Tuod man, miligid ang mga panahon, namatay mag-una si Kobe. Unya, sa human sa paglubong, pagkagabi, sa dihang padung matog si James, diha na'y tingog, pre, na ako'y good news, pre, o bad news nimo. Bingon si James, unsa man pre, ang good news, pre, nga naay basketball dire, dito, dinhi sa laing kinabuhi. Uy, ninduta man na pre, mingon si Kobe. Unsa may bad news nimo pre? Mingon si Kobe. Ang bad news pre, naay duwa unyang taod-taod. Unya, ikaw apil sa first five. Gapaabot sila ro nga first five dito sa laing kalibutan o si James ay kalima. Muna may igsoon nga unahon pag patalinghog na to ang good news o sa ang bad news. Kay mutigbabaw mangyod ang kanindot sa good news, sa maayong balita kaysa dili maayong balita. Napo ko'y good news o bad news ninyo karon. Ambot tumutuo ba mo? O sa may unahon, good news, bad news? Good news. Good news. Naatay 10 million pesos. Nalipay ko ani kay ako nang ipatrabaho ni sa minteryo. Kagahapon ni Robing ko sa minteryo hong kuan gyud ba, ga-inspection ko. Takok yung trabaho unon. So nalipay ko kay na 10 million. Bad news. Ang 10 million napasinjong bursa. Sige na lang kay nakadungog ta og good news. Kung maminaw ta sa mga balita karon ba, radyo, telebisyon, bad news ang kadaghanan. Na may mga good news pero gapatak ang mga bad news. Bisag nabugatan na ta, nanghadlok na ta, nangaluya na ta, nagpadayon yapon ang pagkuyanap sa mga bad news ning kalibutana. Pero sige na lang, kay matag adlaw, kung muanhita sa simbahan, matag sa ulog santos nga misa, good news ang atong madunggan. Diha sa mga pagbasa, diha sa Ebanghelyo, mabitaw nga nganlag Ebanghelyo, good news, di ba? Gospel of the Lord. Maayong balita nga ipahayag sa santos nga misa. Munang og kada adlaw mo musimba, kada adlaw kitang makadungog sa maayong balita sa atong Ginoo. Good news sa atong kinabuhi. Ang mga propeta maigsoon sa balaang kasulatan, sila ang mensahero sa Dios. Sila ang hatagan sa mensahe sa Dios o kining mensahe mao na ang maayong balita alang sa katawhan. Good news gikan sa Dios alang sa iya mga piniling katawhan. O daghang mga propeta nga dili dawaton bisan og nagdala sila good news, maayong balita. Ngano kaha? Di matingata nga good news baya ang iisulti sa mga propeta, pero daghang mga tao nga di mo dawat kontrahan ang mga propeta. Di dawaton ang good news tungod kay para kanila sa mga hiwi og dautan og unahuna og plano sa kinabuhi. Bad news ang ilang pagdungog, ilahang gi-consider nga bad news
ang unsay gipahayag sa mga propeta. Diya sa unang pagbasa, si propeta Ezekiel, gitawag siya sa Dios nga mahimong propeta. Mingon ang Dios, ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel, katawhan nga masupilon. Mga gahi silang ulo ug walay tahod kanako. Busa ipadala ko ikaw ngadto kanila ug ingna sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios, di ba? Si propeta Ezekiel tig pahayag, tig mensahero sa balaan o maayong balita gikan sa Dios ngadto sa makatawhan. Bisan pa wa sila dawata mga igsoon, mga propeta, nagpadayon gyapon sila. Ang Dios nagpadala gyapon, way undang pagpadala og mga propeta sa iyang katawhan. Diya sa Ebanghelyo, mo kini ang gibati og nahitabo ni Hesus nga miuli siya sa iyang kaugalingong lungsod sa magpropeta kay sayang pagpanudlo dito sa sinaguga, natinga ang mga tao, iyang mga silingan. Mingon nga, panday maning tawhana. Nganong nagsangyaw naman, nagtudlo naman. Ug mo kana ang naa sa pagtuo og hunahuna ni Hesus nga di gyud siya dawaton sa iyang kaugalingon nga Pinoy-ana o sa iyang lungsod ug sa iyang mga katigilungsod. Kay alang sa mga tao, bias ra gayud ang ilang nakita. Dili good news. Ang good news mura og gamay lang ang ilahang ang gihataga gibukaton ba. Ang ilahang nagpatigbabaw, ang bias ang nakita sa pagkataho ni Hesus. May suon kining pagkapropeta, prophetic mission of the church. Ang simbahan maoy mensahero sa Dios sa kasamtangang panahon. The prophetic mission of the church, nga siya ang tigpahayag sa maayong balita, mga kasuguan, kaubuton sa Dios alang sa atong kinabuhi nga mga magtotoo. Pero ang pasabot nga kining prophetic mission of the church wa tay labot. Kitang tanan, pari ka, no? Mga laygo ta. Unsa man nato ang basta kay binunyagan tag tanan, nakaambit kita sa pagkapropeta. Kanang mo seminar mo bitaw kanang naay bunyag, di ba? Tulo ka misyon atong naambit sa bunyag, pagkapari, pagkahari, pagkapropeta. Now, mo kini ang atong nadawat ang pagkapropeta, ang pagpuyo, pagsangyaw o pagbarog sa unsay kamatuuran. Nabay propeta nga mo banwag o tigpa kaylap o fake news, mga bakak, wala. Kamatuuran gayon ang ibungat, ilitok sa mga propeta. Muna may son nga karong panahon, kikinahanglan gud nato ibalik atong i-practice, exercise, pag-usab ang atong pagkapropeta. Labi na kay daghan kaayo mga isyo sa mga moral nga kinabuhi sa atong katilingban o ingon man sa atong simbahan. Samtang nag-exercise o naghimo sa propetanhon nga misyon ang simbahan, mahimo ra ba kining kontrabida? Di ba? Unsa kay mga isyo sa nga moral, kini bitong ang simbahan kanunay nga mo oppose may tungod og diborsyo kay nahimo man kini bill na divorce bill sa diha sa atong panggobyerno. Ang simbahan kanunay mo oppose sa unsay mga hiwi nga mga pagtulunan. Mabitaw nga di gyud mo tugot ang simbahan nga naay same sex marriage, ha? Baji magminjo, laki magminjo, tungod kay kini ang kamaturan, kini ang nadawat nga pagtulunan gikan sa Dios. Muna migsoon nga usahay kontrabida, daghan kayo mubas, kami mga pari gibas mi kanunay sa social media. Pero wan pasabot nga mautro ang baruganan sa simbahan. Ingon ana ang prophetic mission of the church. Ako'y classmate nitong January pagyoding tuiga gipatay. Kaya ang classmate nga usa ka pari sa Malay-Balay Bukidnon, sa iyang pagkapari, iyahamang ang iyang advokasya ba pag protektar sa kinayahan, iyang giatake, ihabang gi-educate ang makatawhan may tungod pakigbatok sa illegal logging niya, ihang panalipdan ang katungod sa mga farmers. Daghang nasuko niya, daghang gustong mapatay niya, gisumbong siya o himuhimuan o mga bakak nga mga buhat
gipriso siya, unya hangtod, wa gyud siya undangig, wa nila mapatay. Gipatay siya, giatngan siya. Moto nga inana ang usa ka propeta. Propetang maisugon, propeta nga matinud-anon sa kasuguan sa atong Ginoo. Munang may suon dili popular, no? Ang among iwali usahay o kanunay ang atong gibarugan isip simbahan dili popular sa kadaghanan. Tungod kay sukwahi manggod kanunay ang simbahan, unsay kamaturan barugan. Nya gusto mong tag sayon nga kinabuhi, gusto mong tag lami nga kinabuhi nga bisan unsay itong gustong buhaton atong mabuhat. Di ta gustong nay mo supak kanato, pero ang simbahan konsensya sa katilingban. Unsay maayo ang iyahang ipahayag ngadto sa tanan. Muna nga si Jesus ug ubang mga propeta, unsay nitabo? Ipatay. Ipangpatay sila. Tungod kay ni upos mikigbatok sila sa unsay practice diha sa hiwi nga practice sa katilingban. Muna may suon nga dili kita muundang sa pag-upos sa unsay dautan ng kinabuhia. Dili kita kanabang maluya o mawadag kadasig, no, kaisog diha sa pakigbatok sa unsay manghiwi nga practice sa atong katilingban. Bisan pag ikaw rang usa ang nagtinarong niya kadaghanan anaa sa kahiwian, wa nagpasabot nga ikaw maoy sayop, dili. Wa nagpasabot nga sayop ang atong gibarugan kung ang kadaghanan nga anaa sa nagpractice ni mong kahiwian. Kay daghan ba mga gitawag og social sin ba? Kadaghanan, majority naghimo niini. Bisag kahibos lang nga sayop, gihimo gihapon. Pero gamay ra gani nagbarog sa kamaturan, nagpabilin kita anaa sa kamaturan. Muna nga adunay giingon nga only a dead fish go with the flow. Ang patay ra nga isda mooy mo pagganoy sa sug sa tubig, pero ang buhi nga isda kanunay ginang mo sungsong sa sug sa tubig. Muna nga atong pagtuo, kung patay ang atong pagtuo, kana magpagadoy-ganoy ra gyud ta, amo mo gyud ni gibuhat sa tanan kasagaran, di ahlo po ning buhaton. Patay ang atong pagtuo, patay atong propetatanhon nga misyon. O ingon mahigsuon, ayaw kalimti. As a prophet, by virtue of our baptism, we are a carrier of the good news sa katilingban. Good news atong gidala, dili bad news. O himuang yung kagalingon, nga good news sa uban dili bad news. Muna mahigsuon ang usa ka propeta, tigdala sa maayong balita. Hinaot ponta, palihog manindog.